Gipasigarbo sa Davao City Police Office ang ilang pinakaunang EOD ICOR robot nga dakong tabang batok terorismo ug ang pinakaunang narcotic sniffing dog sa syudad. Samtang pipila ka government vehicles ang nadawat usab sa Davao City LGU. Ano ang report? Now let us give 3 laps fire in the hole. Mao kini ang pinakaunang EOD ICOR MK3 robot sa Explosive Ordnance Disposal Unit sa Davao City Police Office nga si Davao Bot. Gidisenyo kini alang sa mas hapsay ug mas luwas nga paghandle sa mga improvised explosive devices. Mamahimo sab kini makatabang sa hostage negotiation ug uban pang delivery ug retrieval operations. Nakadagdag po ito ng kumpiyansa ng ating mga pulis, lalong-lalo na po yung ating membro po ng EOD K9 unit natin. Gipresenta usab ngadto sa lokal nga pangamhanan ang pinakaunang narcotics detection dog sa kapulisan nga si Bob. Gitrain kini nga makadetect og unom ka klase sa narcotics nga mao ang shabu, marijuana, ecstasy, cocaine, heroin ug pencyclidine. Samtang upat ka mga electronic tricycle o e-trikes ang gidonate sa Move Her Coalition, usa ka grupo sa kababayenhan ngadto sa lokal nga pangamhanan alang sa mga kababayenhan sa Pakibatod District, Davao City. Dunan sa bagong 30-seater bus ang lokal nga panggamhanan nga napalit pinaagi sa cash incentive gikan sa Philippine Sports Commission human na himong 4th place ang dakbayan sa Philippine National Games niadtong tuig 2018. Mao ni siya ang ginaingon nato balik-balik nung strength sa ato ang syudad. Ang ato ang strength is the unity of the peoples and residents of Davao City. So mapasalamaton ta sa ilahang hugot na pagsuporta o dakong tabang sa ato ang trabaho dinhi sa syudad sa Davao. Kauban si Leo Arcaje sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.